Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Karon na ami diri sa dagat kay walay trabaho, tapos naaman mi napalit nga lote diri sa dagat, so among gibisita og nahuman ba. Og ang akong asawa naglimpyo sa kaldero para amang lungagan. So kana mo na among cottage nga gibuhat nga silbi mura ra pud siya og balay. Matulugan ra siya. Pero wala pa nahuman, wa pa ay hagdan para sa second floor. Sana all na second floor. Og akong asawa naghikay na para sa among panihapon. Sana all butan og asawa. Tapos kini nga isda mo na napalit ganina. Pito siya ka buok, so balik 100. May na lang pamahaw og panihapon. Pila may magilungag lang. Oy, sukod-sukod ni. Girot ni may mga sa kilo. Wala, uy. Pamahaw na, diretso na to para pamahaw ugma. Di ka napagpingin na pagkatasan eh. I told you half lang. So, magtakang na daw ko no Jaime. Buta na sa akong asawa eh. Sana all butan. Gusto daw siya siya maglungag. But, ito siya kamataba. Patay, gibastos ko. Musta man ato nilungag lang. Uy, nasunog man ang kilid. Ay, nahulog. Og sa dihang naluto na among sinugba mga Megz. Manihapon ta ninyo. Ngaon ta lang. What's up mga Megz, good morning. So naana po ta diri sa atong ikaduha nga vlog, 2-day vlog na mo. Nag-init mi og tubig para sa muang cup noodles para sa pamainit. Nindot diri mga Megz kay maglingkod na mi diha sa akong bangko, tapos makita na nimo ang sunrise. Ganina klaro kayo ang amuang
view, nagpicture-picture nami sayo kayo. So makita rin nyo na sa ang end of the vlog nga mga pictures nga klaro kayo ang sunrise. Tapos gahapon wala na namo nakuha ang video nga na ang sunset. So nindot kay dire mabuntag ug mahapon. So ug karon Megz na nagbo ang akong asawa og nakakuha siya og balo. Pilay palitan na lang. Palit or tinagbuan? Tinagbuan. Mamahaw na may mga Megz. Ag sobra na mo gabi nga sinugba karon pag intaw na picturean. Ug gipadukot sa akong asawa. Kay ganahan daw siya dukot. Ano ito yung litson? Ay, kapilang dito. Alam. Sorry. Ready, go! Naligo na may mga Megz. Lalom-lalom na gid ay. Hala, usap na! Kaso ba na? Hala, usap na! Kira? Ano? Ano ba ulit? Asya gamay. Hala. Dali. Namatay na siya? Uli na lang para sa dagat.